Bueno, mga higala magkasama. Ato magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Jimmy. Kini gibuhat og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Jimmy. Kini akong problema, kung mo na kinis magtiayon, labi na ka ng managuya pa, usar yung hinungdanan eh. Kanir yung silos-silos. Kung nga na problema ko anay no, inaniyon ako pagsugod ang mga panghitabo ha. Samtang diha akong amigo, si Bay Pedro. Oh, Pedro, kay maayong ni kada kantas daw kay murag gilaay mo naman ko ani ako kinabuhi, Pedro. Ay paglaylay ako ang gikulayang ako'y asawa. Eh, nasawan, ganahan ka? Ikaw sa'y pulin ako pa sa kong asawa. Ayaw ay. Larga ka tata. Ada, marag nindot, ada. Diyos ko, unsa na ning kahimtang ta, nga nung tanan pulos naman mahal. Diyos ko, wala na gyud ang price control. Daghang naghilak naguol. Mahal, ikaw ang akong gimahal. Hinaot nga imo kong gimahal, di ka mausab mahal. Gukod ha, o di ka gukod, mahal. Ligunon ta ang pagmahal. Mindugan kung ikaw day mahal, ugwa na'y lain mahal. Ang plete karon mahal, ko lang, ang plete karon mahal, sudan bugas tanan pulos mahal. Kana. Hasta ang tubig mahal, ang kurinti misamot o kamahal. Mahal, ayaw nagpag-shopping mahal. Muangal ka sa presyo mahal, malipong kas ka mahal. Ang balay pulos mahal, tambal doktor ospital pulos mahal. Masakit o natakihon, matiwas na lang tungod sa kamahal. Mahal! Mahal oy. Mahal nga akong tapoy mahal oy. Nga akong tapoy mahal pre. Charolita mabuang ni Dodo. Mahal! Di lang tapakasal mahal. Aron di ta makagastog mahal, mag-live-in lang ta mahal. Patasing ang baduyog. Mahal! Mabuang. Pre. Antugan maginig mayo pre Jimmy. Ang atugan maginig mayo. Ana lingaw-lingaw na. Unsang taon mo oy, pawa lagot tas kalaay anong Jimmy! Pre mo, Commander pre, si Maritina. Gadong dire. Wa na sa ni. Lapre. Nana pre. Kalma lang mo. Pakito na to sa unta ni pag seminarya ako sa pakito daw. Ngandong wa pa man ka mo barug diha. Nagakita naman ka nga nabdong nako. Dai na ako mga dabarkans dayo. Ikam luwa. Ay kung kaulawi ha. Bida, ulawan mo sa tanim mo. Nadabi bagyo ka nga under tika, bida. Nabi ko nilang under tika. Nyaon sa man, di pa ka mo uli. Una lang dito. Ay lang ko kapasa ha. Kay katultol ko sa tuang balay taon. Ulir ko dito. Leche! Sorry dong. Parang sana. O na dito! Sunod ay ko kapasa-pasa. Kaya di ko bata nga di katultol sa to. Pauli dito! Okay dong. Adto na ko. Tala niyo ha? Bida
Sukol mo to, purnas ka sa kanal eh. Yay. Kung sukol to, kawawan ko niya. Believe ko naman, pre. Believe ko naman, pre. Ay, Diyos, believe Kini ito atong kwarta. pagbilib ito niya. Tara na itong believe, pre. Nahurot gid Ay, mo. sige lagi believe. Ay, sige believe niya. Sige kag believe mo kay hatag-hatag kwarta. Bida karaan ng style. Patay ng founder ng dialoga. Ay, na, patay na, oy. Bitaw, pre. Karon pa may kakita nga perti ding isugan mo, pre. Abi na mo andir gigas mo asawa, pre. Kay isukin mo asawa gud. Kung may masuko, matang puwa akong masuko, pre. Ha? Ang tingog niya na niya, may masuko, murag maabot pikas baryo. Bitaw. Isugod kayo ang imong asawa, pre. Kana ganing mag-away mo. Maabot ang tingog dito sa mua, oy. Yung tingog sing imong asawa maabot to sa mua. Inyo, ang iya ditong tingog inyong nadungog di ay. Oo. Ang ako atong tingog dito. Ay, Dawa mo ka dungog sa tingog. halagi. Di Sabay. di kay madungog, pre. Aw, nay kausa, pre. No? Kung imong tingog ba? Nadungog na mo. Miingon nga, gusto na gang, sakit kayo gang. Imo gitong tingog, pre. Imo to gitingog, pre. Nga mingon kag sorry gang. Sakit kayo gang, sorry gang. Imo to tingog, pre. Kailang kuto-kutohon to. Ay. Kuto na. Paghilo mo ha. Kita na, pre. Parihas mundo ha. Kaayo mo yung pakungon. Ako to! Ha? Ikaw dito, pre. Ako to. Kapoy niyo eh. Uy, pre. Lakaw dito ay, pre. Atong ibayad, atong ginom rin, pre. Bayaran niyo ako yung kwarta! Bangag sa ilong. Day, gang. Okay. Sakit to, anong gang ko eh? Unya unsa man gusto kang usban ako? Ayaw, gang sakit kayo. Animal ka? Nang hambog ka pang hanggawa ka nga di ta ka under? Unya ipapaulit ako nimo kuna? Dugay kay kang misunod ako? Nangista! Agay! Sige tingog pa. Tanan na bagaldiro na to nangahurot ang kalumping tungod ang imong o nga gahi kayo. Sorry na good Gusto kang kinilasang tarong may akong ihapak nimo si imong o? Ha? gang. Tumaag! Gang, kana diyan, no? I plan yung kay kaway. Hilo na! Baby, dali, baby. Ito sa skurito na. Unsa ta dito? Duwa to siya tong. Ya. Mao gidayong kada. Kuilon ka na sa ako ang steak sa siya tong. Dali na. Oh. Maugid dayon. Dali na ba? Pamawa ng init sa unin mo. Dali na. Oh. Wa na ko'y laing sulbad para mahilom akong asawa taon. Ako na lang yun siya birhan og baayo atong gabi una. Unya pagkaugma. Oh, nagpata na di ay ka. Dali na, mga ano ta. Nakaluto na ko. Outside sudan ka. Ay, unsa pa ay mo paborito? Humba nga tiil sa mamoy. Wow, tiil sa baboy. Mm-mm. Unya gigo ka ni mo gang? Dili gihingutan lang. Gimanikyuran pag ginako. O sa bida sa Dali na, kay gutom na. Nahala. May sulti di ko nimo. Unsa man na? Kuan ka kanang may reunion mis kong classmates sa elementary. Kinahanglan ko nung puting along sleeve ang mong sulobon. Malit og maga ha. Doon naman kay puting long sleeve, nas parador. Kung nayilo naman to, pila na ko to kapasko na kong gisulob taon. Malit og bag-o. Ayaw ka balaka. Ugma mo puti to. Mura na to bag-o. Oh, di ana imong paboritong puti nga long sleeve. Nipalit kag bag-o. Mao ni ang nasa parador. O di ba? Bisag pila pa ka Pasko nga imo ning sulubon mapaputi gid nako. Wow, the best yung kada. Sigurado ko nga mas stand out yung ko sa reunion na mo. Usaon nga, pumuputi-puti tap ang kaputi ani. O gumpot pa. Usaon sa bunay mo gigamit ini. Syempre, Surf powder. Wow, instant puti. O gamit na ko Surf Cherry Blossom Powder. Ingon ini gid pa puti ang Surf Powder. Napadali ang akong paglaba kay instant puti dayon in 2 minutes. Og dili lang instant puti, instant bango pa. Og niya pa. Barato ra maong sulit na sulit. Wow, pumuputi-puti tap talaga. Basta Surf, kampante ko nga instant puti og instant bango. Maayo di ay. Wais ma'am yung kada. Sa Pasko, pagsulob sad og puti. Aron masayang ang pagsilibrar nato. Recorded by X Thunder Gaming.
Nakatambog yung ko sa among reunion sa among batch sa elementary. Og lipay kay ko. Kay komportable kay ko sige sulob na kong long sleeve. Kay mao man ni ang ako paborito. Unya, puti na sad kayo. Unya, Ga, muhapit ta ka dito sa taas space sa third floor kay naa dito ang palitanan nako sa akong makeup. oh, wala kay makeup. Da, wanay sud ang foundation nako, katong cream nako para sa naong ba. Magpalit na lang kong daan. Ah, sige, ari lang ko diri maghuwat nimo sa karsonisan ha. Nanaw ko diri karsonis. Ari lang ko maghuwat nimo ha. Sige dong, dali ra ko. Kasag makeup niya akong asawa eh. Unya, mauro gyapon naong nga. Pastilan. Bahala. Bahala ka diha eh. Bili ko diri karson. Oh, uy. Jimmy boy! Rosan, ikaw na. Isa man sa pagtuon mo si Aramina? Ang gwapa mo kag maayo. Ay, ikaw sad. Gwapo sad. May gwapo ka. Apan, may dako lang ang imong tiyan. Ginawa ninyo tanong sa ba. Ikaw pili anak nimo. Da, wag yun na saat. Unsaon ang akong mga nakarelasyon, pulos man mga butakal. Butal o butalo. Butalo. Porbida sa di mo no. Wag taon sila kaigo. Wag yun, makapamabdos na ako. Mga banga kayo eh. May lang turma itong mga tawana. O ikaw, pili anak mo. Wapasad lagi. Oh, Butalo sa dako asawa. hala, uy. Apil des butalo, no? Ako asawa butalo dili ako yung butalo. Ay, mao ba? Nag-control mo gud mi. Ay, wala mo tunga ka sa atong reunion. Wala ka maingon nila? Ha? Dagan pa yan nangita ni mo. Sige, uy, aris ko ha. Kay naghuwat na ako ang akong afam. Sige, bye. Ako kung mas reunion nga dito man ko. Porbida no. Kapagyapon siya da. Kinsa to? Ang akong ex to. Adi ay. Ga. Naam lagi ka diha. Abi na ko kanang kuan kanang manikin kanang barog. Manikin bitaw. Di ba dito ko sa taas? Yung paliton ka dito. Naa bitaw. Pero nibalik ko kay mangayo ko nimo cash. Pero sakspan man. Ha? Unya na ta makusay. Adto tas bay ha. Dilan tangan hi kay maikog tas ubang mga customer. Adto tas sa bay. Tana, mali ba ka Ay na lang. Kay nanginit ta kanyang kamot nako. Lami na kay ikulata. Gagaot sa suka taon ni mo atong so. May gibuha taon do ta nato taon. Pero imo siyang ex. Oo, ako tong ex kani adto ra. Kani adto imo siyang ex karon dili na. Sa may taon ni. Pero ay ko kabalaka. Kamo ay mo kabalaka. Dili to may nasukan ako. Oo, sa imong kasukan day. May gibaka ka nako. Sa tayo gibaka ka nimo. Di ba niingon ka nga naa mo'y reunion sa imong classmate? Pero tina kung panglabas imong long sleeve na lagom na, aron lang mo puti o presentable ka dito sa inyong party. Pero unsa man to ko nadong-gandong ha? Ganong maingon man siya nga, wa ka mo ato sa tong reunion, daghang kay nangita nimo. Ako ang kining. Sa ato pa, lain da imong lakaw ha? Di na tinuod nga doon na mo'y reunion party. Kinsa ba imong gikauba to higayuna ha? Di makaato, dito magmotel. Butol ko taon. Ganun ka, paminaw, gud pasabto ti ka. Pasabtag ito Jimmy, kay kaluparo na kay nagpumuna ko. Ang masing jersey. Hilaw! Agoy, sus. Tukas tinuod. Tinuod lagi doon na may reunion. Unya nganong niingon man to siya nga wa ka mo adto nga naay daghang nangita nimo ha. Nganong nakasulti man siya ato? Gang! Ang kantong yung sulting reunion, kantong itong high school na mo. Unya, ang akong kitabugan, kantong itong reunion sa elementary. Tinuod ka? Tinuod lagi, ingnan bitaw ti ka nga kuyog, tak, di ba siya kang kuyog? Sige lang, usa na lang. Usa na lang gid Jimmy. Masipyat pagani ka, kulata na gyud. Gang! Recorded by X Thunder Gaming. Mali? Aso des pa rin, Jimmy. Wa mo pre, nga naman anta pre. Kini, pwede kong kayo din sa inyo, Mari. Naamang mo internet ba? O kunik unta ko kadiyot. O bayad lang ka, Mari. Kay, naamang ko transaksyon, Mari ba? Nga, kinahanglan og internet. Karoon lang yung noon eh. Sige pre, way problema na oy. Connect lang diha. Sige, palug lang ko connect sa internet, Mari, be. Ay bebe, asa man mo sa cellphone? Namin nag-text na ko. Kinsa man eh. Si pare si Mian. So, ituyo ni. Nabasahon ako eh. Pre. Dito ko sa inyo. Nyawa man ka. Ngayon ko sorry ni mo, pre. Sulti lang ko ni mo sa tinuod. Ngayon ko sorry ni mo, pre. For using your wife. Sa buti pa sa buti.
Gamit ako sawa. Di ba traidor ka? Prinsipyo, traidor ka! Uy, ga, sa'yo lagi ka na uli. Traidor! Agay, nausa pa kami nagpapalagagalit niya. Buka ka! Agay, Sa sobra ng pagpaubos mo din namin, sobra ka. Ang ako na yung pagkatawa niyo mo, ginatawakan! nausa naman ka ni Aoy, nayabag na ka na buang na ka. Buwang na yan! Agay, agay, sama ka, Jimmy. Ha? Agay. Di ka makalimod ako, ha? Kasi si Simeon mismo may angkon sa tinuod. Ung naglayo, bisag pasailod ako! Ha? Nagpagamit ka niyang kadahana ka? Saan ang paggamit? Ah! Agay, agay. Kadusaan mo sugod sa inyong relasyon, ha? Kadusaan! Uy! Ah! Sakit na kayo, agay, sakit na kayo. Ayaw ka mo tungtang. Nitis ako sa Simeon! Nangayon siya pasailod ako, di ayun tingso. Ako pasaw na paminaw. Pre, good PM. Dito ko sa inyo. Unya, wa man ka dito. Mangayo lang kong sorry ni mo, pre. Musultil ko ni mo tinuod. Mangayo lang kong sorry ni mo, pre. For using your wife animal. Kanong paggamit. Agay, walang gitaon, oy! Muli mo, pag-il ka. Kulata, be. Agara na kayo, di ba kayo, walang gay! Bida. Hindi ibigyo ka. Hindi ebidensya. Hindi ebidensya. Ay, mataka, malagay! Meetings na ako. Basig, ang imo ni paminaw pasaw na ko. Pre, sorry kayo. Rose feeling. Kanang wife. Dili na wife. Wi-Fi na. Unsa na? Hindi, sorry ka de. Sorry. Rose feeling de. Wi-Fi. Imo na kong ikulata, bawas ko. Pak! Agay, di ay, pakulata mo kong balik. Pak! Yang burang kang Bernardo. Ha? Limal ka? Ha? Sorry. Asa na to pinuti? Pinuti. Ay, binuang di ha? Pinuti ko taon. Ha? Patay ni. Tigbason, tikabi. Binuang di hagang. Binuang di hagang. Sos, pinda sa Diboy. Asa na? Animal, balik dire. Imo kong gikulata. Balik dire kay kulataon. Tas agad, Jimmy! Mao ni akong problema kay marunong patay na ako akong asawa taon. Unsaon nga ako sa siyang gikulata tungod sa akong kasuko. Unya sayop na spilling akong kumpare taon. Saon din ako. Di na ako pwede nga mulis ba eh. Mulayas silang kakuha ni ba? Ati Pares? Unsa pa ako buhaton? Kasi tabagi ko ninyo be. Unsa man kung kami pasultihon, Jimmy. Okay, ang sedo na ito karong adlaw galyahan. Si Jimmy Ati Pares. Jimmy. Oh, kanis Jimmy ko ragod kanang unsay pangalan na si Luso si Luso iyang asawa, siya sad si Luso sad kayo. Ang asawa si Lusa, nya siya si Luso. Mao nang dili gini sila mag-abot nya nagkabuwag ra pa sila Ati Pres. Kay tungod lang atong text nga sorry nga nakagamit ko sa inyong wifi dito. Pero dili mao Yung spelling di ay. ang spelling. Mao na diha. Sorry pre for using your wifi dito. Mao diha Ati Pres. Gibunal kulatan ni mayong iyang asawa. Karon pag ni-text magtaon-taon na ni-text siya, sorry pre, wrong spelling din na, wifi na, ay kulata sa siya katawa, nibiya siya sila ha. Nibiya siya Ati Pres. Na, karon wa pa siya kauli Ati Pres hangtod karon. Sa kuno iyang buhaton ani Lagot kayo asawa eh. Lagot asawa ay tinuod kita may di maglagot ang taon. Kulatan niya. Na ikaw, para na ako, mag-antos ka usa. Anto sa nung bahay lang Unya na pa paabuta kung okay na ang imong asawa nga magkapasaylo na nimo kay di lalim imong gikulata. Tinuod na dong pangaylo pa sa ilo dong. Jim, ana na lang dong. Para way problema. Bam, ikaw ba unsa man? Ito na tayo paambit ka ninyo, Jimmy, o kasi nga ito niyang wife, ani ha, Sir Jimmy, ang imong pangutana, mahitungod ka na sa inyong nahitabo sa imong asawa. Doon ako ipaambit ka niya, Ate Pres, kung ari ka dire sa Juan 8, versikulo 12. Unya si Jesus mingon na usab sa mga Parisiyo, ako mao ang kahayag sa kalibutan, ang musunod kanako dili na gayud maglakaw diha sa kangit-ngit, kundili makabaton hinuon sila kahayag sa kinabuhi. Ako ni gabasa Ate Pres tungod kay nilang magtiayon murag kuwang sila sa espirituhanon pagkinabuhi. Kanunay lang magsilos ang usa, karon ni silos pod ang usa,
mangutan ako kung unsa kalaom ang gugma nga gibatin nila sa usag-usa. Apan ang kanang kuno dili ang kanang kuno masilos Ate Pres. Kuha man kuno na tamailhan kuno nga tinuod ang nahigugma. Na love nimo. Tinuod. Pero nasay silos nga. We love pero pangigi lang ba? Mao ba? Pangigi. Ana. Kuan, kining na ang mao na akong gibasa kay sa ako nang giingon naamang ko'y panutihon nga kung naa ko nuta sa Ginoo imbis ko nuta mo flare up imbis ko nuta mo singgaka sa kasuko magpabilin tang bugnaw lamang ug malumong atong mga panghuna-huna ug atong kasing-kasing tungod kay naa ta sa espiritu sa Ginoo dili lang ko masuko kay naa ra ba ko sa Ginoo sige ra ba kog simba sige ra ba kog ampo muna nga kaning inyo ha kanang naang dangop lang mo sa pagkampo sa guli pag-ampo ang inyong pagpuyo gani kay kung adto ka sa the book of Tobit si prophet Tobit ang iyang anak ang gani nga si Tobias ultimo nga padung sila magdog nag-ampo pa man gani kung kinsang magtiayo bisang si Pedro nga nabiyudo na kung atong sultian di tingali katuo nga mag-ampo na una magdog naagi na sa Biblia nga mag-ampo sila una magdog Magdugdahan nga usa magampo, hindi pwede man. ayaw magsupak oy ano ba ganang apurado yun mga uyab sa 6 anyos ayot maulang na buhatan Sir Jimmy kanang naabutang ubanit sa inyo mga pag-ampo naabitay ako na dunggan nga istorya kisa ba itong santa ha si Santa Teresa sa Batang Jesus mantingali ito Saint Teresa of the Child Jesus nga ang tanan niyang lihukon mahugas plato manlaba maingon siya nga Lord kini akong gibuhat ako nang gihalad nimo uban ang gugma ingon ana no aron sa ingon ang inyong pagpuyo hapsay malinawon walay mga silos tungod kay ang inyong gugma mao ay gipatigbabaw di ba sagdi lang may Ate Pres kay kini among gugma may pag-ingnon nga Sama na imong gugma ba? Gumahagi ko Asa lang gugma nimo ba? Lord I mean ako Ate Pres Unsa man? Usa kang gugma. nasige kong tutok na libat na lang ko Nga naman. Ngano malibat mo ka? mahadlok man ko Mahadlo kasi magtanaw. Kay nga naman batignaw. lago man daang naong latang salamat mo ka na salamat Kaya ko ay puzzle, Dion.